Chronicles chapter 4, verse number 9 down to verse number 10. Duha lang ka bersikulo ang ato ang basahon mga igsoon, and in fact ang iyang ngalan diri ra gi-mention, kaduha ra gi-mention sa Bible if I'm not mistaken. First mention in the same book but in chapter 2. And ikaduha gi-mention sa diri mga igsoon sa verse 9 and verse number 10. The rest wa na. Dili may siya nga dili sa inila, dili sa bantugan kay maigsuon, inana ra kadali nga gi-mention yang ngalan, then wala na dayon, but I believe his testimony and his life will be a great encouragement to all of us this evening. See me if you're there. First Chronicles chapter 4 verse number 9 down to verse number 10. I will read verse number 9 and you will respond in verse number 10. The Bible says in verse number 9, and Jabez was more honorable than his brethren. And his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with what? Sorrow. Verse number 10. Mga igsoon, hinumduming ang iyang ngalan, sorrow. Kung sa tinawhan ng pagkaistorya, kinalibutan nun pa, di malas nga pagkatao, di malas nga ngalan. Ang makailan niya, especially iyang family member, or probably even sa iyang maigsoon, probably hapit na matay iyang mama, tungod sa pagpanganak niya o siya ang gina-blame sa ilahang sa iyang mga igsuon. Ngayon siya, ikaw ang bataan na ka, ikaw ang igsuon na mo, ikaw ang pamembro sa pamilya, di malas ka. Seems like mura kag tunglo sa atong pamilya. But my friend, kung atong tanawon ang verse number 10, tungod sa iyang prayer, nabaliktad mga igsuon ang expectation sa tao sa iya. It's his prayer nga si Jabez, instead nga mahimong malas sa iyang pamilya, nahimo siyang blessing. Because of the content of his prayer and the motive of his prayer. Our gracious God, this evening, we are so grateful for giving us this opportunity to be able to fellowship with the brethren in Pigkarangan Bible Baptist Church. Oh, thank you there, God, for this ministry. It's really a great encouragement to us, especially there, God, in reaching more souls, not only in this particular area, but even around the globe. Thank you for the heart of Pastor Ray and his family. Thank you for Mom Jima and Lord. Thank you, Lord, sa mga kabataan. And nag-ampo, migpadayon, Ginoong Diyos, nga padayon ni mong gamiton ni nga maong abuluhaton ng ministry. Nga mahimong hagit, Ginoong Diyos, sa mga kasimbahanan. And this evening, Lord, I even pray that you use the servant in a very simple way. Lord, I recognize that I can do nothing unless you empower the servant, the Lord, to be a blessing to your people. Salamat sa among mga members, mga businessmen among na kuyog. Thank you for Kuya Jay. And we remember, dear God, our people back in Jensen. And salamat sa among friendship ni Pastor Ray. Salamat, Lord, that I have a mentor like him. It seems like a kuya, and thank you for all the learnings from this church that namo pong na-apply Ginoong Diyos dito sa ministry sa Jensen. Lamat Pastor Jose, Brother Bong, Caballero, and his wife, and Lord, again, thank you in Jesus' name. Amen and amen. Be seated, please. Mga igsoon, dili manato gipili ang ato abang paggawas nato aning kalibutana nga usahay na ay mga apan sa ato ang kinabuhi. You know what? Ingon siya din ha, ingon ang Bible nga atong gibasa, gitawag siya og Jabez tungod kay ang equivalent nga meaning siya ngalan is sorrow. So probably hapit na matay iyang mama maigsoon pagpanganak kay Jabez, and then gina-blame sa iyahang mga igsoon. Ikaw salot kas pamilya natin. Ikaw di malas ka, pero mga igsoon, bisantod og murag dimala sa siyang pamilya, pero nag-ampo siya sa Ginoo og ang iyahang pag-ampo maoy ni balhin sa pagtanaw sa mga tao niya. You know what?
Nagpasalamat po dako sa Ginoo. Abi na kong ako rin nakahunahon na inato, apil po na is Pastor Ray. Tungod sa ako, nakabalo kong basa, maigsuo, nakahinahinay kong basa, grade 4 ko, sir, grade 4. Ingon ko nga nung maayon naman yung mga basa, akong mga classmate kay, akong papa, di man katudlo na mo, kay elementary po doon niya, is busy man og uma, kay pobre, yung kayo me. Maigsuo, akong gingna namong mga men, padong dirhing, kung sa may kapobrehon, wag yun may katisting nga pamilya nga nakakaon o karinderiya. Dili restaurant. Karinderiya. Wag yun may katisting ka o karinderiya. Kay baryo man amo, Sir Lauro. Baryo o niya una, wag po'y karinderiya sa mong baryo. Inanakapait ang mong baryo sa bukid nun, Malaybalay. Unya, di man may pwede musakay. Musakay may atong lungsod sa Malaybalay. It took probably almost 2 hours. Mato dito tungo sa lisod sa dalan. Munang lisod kong basa kay mga igsoon, kumari man sa kong papa, aron makapasar lang. Usay, tagaan akong maestra og manok. Pero, nipasar lang. Pero di ko kabalog basa. Ang grabiha, Lord, pobre pa me. Di pa yung kabalog basa. Pero salamat sa Ginoo nga. Inahinay, pag grade 5 na ako, nakainahinay kong basa by syllables. You know what? Dunay, failures and defeats makes us weaker for a moment, but they make us stronger in the future. And akong tanaw sa akong sarili, pag-eskwila na ako, higan, elementary, murag, ingon ko, murag. Ana, gani ko, ingon ko nga. Di ba ka ako special child? Nung anong bugo, magyugay ko? Nung tigid ko, kakaton. Kay usahay po, daghan po kong absent, kay magdaro man ko, grade 4 pa, gadaro na ko. Mauna, umukurbada na ko, baderbong, puthaw man ko dili man, ang daro sa papa, kay puro puthaw. Umukurbada na ko, maglisod ko, bira mo, ni akong kamot, dili daghag mga pikas ni sgarab ni kay, sa elementary ko, duha ko katuig nagundang garab lang sa duha katuig. Maunang kadausa sa akong tudlo, ana yung mga pikas garab. But my friend, salamat kay atong Ginoo. Iyang naidiyos mga igsoon. Ang tao, bisag panglantaw sa imuha, di malas yung mga klase mga tawhanan eh. Pero salamat kay dunay Diyos. Nga pwede din niyang, God can turn our troubles into triumph. You know what? We fail probably, we fail at some point in our lives. It is okay to fail down when we fail in our business venture, fail in our job, or even fail in our examination. But we just can't simply stop there. Instead, consider the failures not as a stumbling block, but as a stepping stones that God sets up for us to become successful probably in the future. Pirmero na kung wali, wako kahuman, nihila ko, kaya di ko kabalo mo wali. Sa among homiletics, may isang pag-iswila ng Bible College, sa tanan na mo nga, nagipatindog ang mag-preach, ako rin wakahuman, perting hilak, balik ko sa kitchen, buhay pas nanay di Jesus, nagluhod ko sa bugas, nagsigog hilak, eh, kumuli na lang ko, kaya di yun ko. Di ganyan ko kabalumuwali. May isang, doon ay usaka, nag-graduate sa elementary, sa una manggod, siguro, I don't know kung nakaapas ba si Brother Lauro o si Pastor Day, basta mag-closing manggod sa una, sir, mag-sayaw, tinikling, baka nabitaw na ibagol ang kamot. Naibagol o niya. Kini siya nga bata, graduating sila sa elementary, excited na siyang musayaw sa ilahang closing. O niya, pag, sa practice, pero sa actual na nga ilahan ng closing program, musayaw na sila katong naibagol ang kamot, ni ingon iyang partner nga babae nga, di ko makigsayaw ni mo karon. O niya, excited naman itong bata nga lalaki graduating sa grade 6. Yung siya nga, di ko makigsayaw ni mo ron. Siya nga naman, nagpractice, nagdugay. Siya di ko makigsayaw kay taga-bukid ka. Taga-bukid daw siya. Mga igsoon human sa graduation, wala siya kasayaw. Frustrated kay ka-excited mo itong bata nga makasaka yung tawag stage o niya makasayaw ba? Uli si sila, gikuha niyang tuga human siya nagpaso niya. Yang gilukot, yang tuga niya, gibutang niya, maigsoon siya yung kalo niya. Dagan siya, ito siya siyang papa, maigsoon, gingnan niya yung papa pa. Siya, anong gahilak man ka? Ingon siya pa. Wala nakigsayaw sa kuha, ako ang partner sa sayaw pa. Siya nga naman, kaingon siya, di ko magig-partner ni mo kay taga-bukid ka. Ingon niya ang papanak, ayaw lang kabalaka. Siya ayaw lang nag-ikasakit. Ako sa una, pag-graduating na ako sa elementary pareha po ni mo, third honor ko. Ang first honor, akong gikumusta. Giingnan niya, di ko makikumusta ni mo kay baga kag kamot, baga kag kubal, kay sigilang kang panggunas yung bukid o sigdaro. Siya nak, giinsulto ko, wag kumusta kay third honor ko, siya first, akong gikumusta, wag gidawat ang kamot.
Kaya siya, baga kag kubal, sakit ka kumustahon. Inga siya, nak, mas grabe itong ako, arang-arang na si Muha. So, hilang nak. Ningon din itong bata, pero pa, taga-bukid man ta pa, pwede pa nga, pag college na ko pa, mo eskwila kong syudad. O sa high school, mo eskwila kong syudad. Unya pa, inyong saman, pag mag-college ko, magkuha kong kursong abogado. Siya nga naman, ingon siya, I treated those in salt as injustice. Ni eskwila ang bata, mga igsoon, di man sila dato, ni eskwila ang bata, high school, ni graduate, pag-college, mga igsoon din, nagkuha og law, ni graduate. Ug kato nga bata, moto siya sis, Justice Secretary Hilario Davide. So, mga igsoon, kung atong hunaon-haon si Jabez, murag dimalas iyang kinabuhi. Pero salamat mga igsoon, ingon niya din, hey, Jabez was more honorable than his brethren. Nga namang naging honorable siya, rather than siya, mga brethren, mga igsoon, even though probably ang tanang nakailan niya, murag dimalas siyang pagkatao. Ug imong tanaon, mga igsoon, ang iyahang pag-ampo sa verse number 10 mo ay nakabalhin sa iyahang pagkatao. The title, Mrs. D, we will not stay long. The title, Mrs. this evening is entitled, mga igsoon, is that, Welcome to God's Honor Roll. My friend, the first 9 chapters of 1 Chronicles are taken up with the official family of the Hebrew tribes, beginning with Adam and proceeding through the thousands of years to Israel's return from captivity. Talk about very boring ang mga ngalan, lisod ka inimong i-pronounce. The long list of unfamiliar and difficult names, more than 500 of them, that it seems like even the briefest Bible student seems like give up. Pagbasa ba, pag-pronounce nimo ko sa usahon nimo ni mahigsoon din ha. Kinintos kung akapin ka mga ngalan, murag kagkatulgo ng basa. Pwedeng list, una, lisod pa yung basahon. Kay lisod i-pronounce ang ilang ngalan. But have you noticed, sa kadaghang mga ngalan, nga boring kay mga ngalan, nikalit larig undang. Pag undang, gi-mention ang ngalan ni Jabez, unya gisultig unsa siyang klaseng pagkatao. Unya unsa ang gihimo sa Dios sa iyahang kinabuhi because of the content and the motive of his prayer. It seems like an oasis ba? Murag oasis sa desert. Lapad kaing deserto nga wagyoy, mga kahoy tubig, unya paglakaw ni munaa din gamay nga murag oasis. It seems like, ug imong tan-aon din himay igsoon sa 1 Chronicles, murag inani ang situation. Now, the long list of unfamiliar and difficult names, more than 500 of them, are likely to make even the briefest Bible student turn back. Turn back sa pagsigi og basa niya nga di halos di kakatulgon. But number one, we will not stay long. Number one is that. Number one, the reason of his name. So of course, ako na ingon kaganiho, ang rason sa iyang pangalan. So ingon ko, it's up to you kung mungalan mo sa iyong anak og Jabez. Basta kay sa Bible, ang meaning ani, sorrow. Pero mga igsoon, bisagingnan siya nga, ikaw, dimalas kang klase pagkatao, ikaw hapit na matay mo mama, pagpanganak sa imuha, inani ka, mura ka, it seems like, mura ba o tunglos ilang pamilya. Sakit sa iya, mga igsoon, mo blame sa ilaha, but my friend, Jabez was more honorable than his brethren. Why? And his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with sorrow. The reason of his name? Sorrow, tungod kay ang mama probably hapit na matay sa pagpanganak sa iya, ha? Sumurag malas siya. But number two, the imminence of his character. Nga naman nga ang iyahabang, bisan tuod na may uban nga, guwapo ka ingalan pero maldito kaayo. Naingalan ang Jesus dito ang musilingan, pagkapalahubog. Naing ko nga nung ginganlan man tao nag-Jesus, uy, Jesus pero mga igsoon, kusog kay mo inom og tuba nga bahal. Niya mamukbok pagit siyang asawa, naing ko wag yun, natunong niya ngalan. Pero nga naman nga ngalan nga ang nakakoneksyon sa ngalan may igsoon murag dimalas, pero nga naman nga naghimo mang blessing. The imminence of his character, mga igsoon, bisag pangit siya ngalan pero nindot magbatasan. Di man pud tama, nindot atong batasan kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen.
By nature, ang tao, maldito man yun. Naingong gani si Andrew, eh, gusto kong bumait, pero di ko magawa. Ano, gusto tag mga igsoon. Kaya nga naman, by nature, maldito hon, yun ta. Pero mga igsoon, the eminence of his character. And then number three, we will not stay long. Number three, mo na inindot mga igsoon. The prayer he made. Ang iyang pag-ampo, mga igsoon, maoy nakabalhin sa murabaog sa expectation sa mga tao sa iyaha. Nga Lord, bahalag problema ko sa akong pamilya. Pero Lord, ikaw may mo determine Ginoo kung itugyan ako sa imo ang tanan. Salamat ako, nagpasalamat to dako sa Ginoo. Ingon ko, Lord, salamat nga. Wala ko nag-blame ni mong pobre me. Nakatesting ko may kaon may igsuon na kanabang kanang kanon arumbudaghan kay daghan may may magsuon. Unya, siyaman may magani kay namatayang duha. Pito na lang. Kulang-kulangan. Magtiliyo, basta arumudaghan lang mga igsoon, among pagkaon, arumudaghan lang, among saksakan o saging o kamuti. Kung sa kuan pa, kung sa tinapay pa, para doon ay extender. para mudaghan ba? Pero mga igsoon, ingon ko, Lord, salamat nga bisag sa tungod sa among kapobrehong, mautoy ni hangad mi Ginoo para mutanaw ni mga Lord, wagin mi ikapanghinambog ko nun sa manron. Kining tanan, grasya ragi o kaluoy ni mo ang tanan. Why? Because, in fact, bisan tuod og i-promote matas Ginoo, i-promote ta materially, kung ay mga bonus ang Ginoo, wag yapote ka panghinambogan na, kay wa may ato din he. Ingon gani ang Bible in 1 Timothy chapter 6, verse number 7, for we brought nothing into this world. Ngayon sa may panghinambog na to anak. Naday, nakasut, naday, naka, pagpanganay sa imama din, naka-underwear dito, naka-diaper na. Wa man, di ba? Paggawas niya mga igsoon, naka-rios na. Wala. Pero by nature ang tao, greedy na daan. Kaya paggawas palang baderbong, paggawas palang daan ba? Ang bata, nakakumo naman, brad. Niya, ang singgit, unsa? Wa. Wa! Wa! Pero brad, nangana ang kumo? Kaya paghulbot, des doktor sa iya, ha? Siyang ubigay ni, paghulbot, may igsoon, gigunitang kamot, ang wedding ring, nasuod sa kamot. Niya, mo singgit, o wa. Pero nakakumo na. Mauna ang bata, by nature, ang tao greedy. Mauna nga, pagkadako-dakos bata, tuduan na unsa? Close, open, nga naman, paggawas na, nag-ana na daan. Mo nang salamat, dun ay pulong sa Ginoo, magpahinomdom na to. Nga ang principle, dili, ana lang. Kung dili, buhi, niya, naana po idugang Ginoo, mas daghan. Okay? Pero the prayer he made, mga igsoon, iyo sa Lord, salot mo ko sa pamilya, dimalas mo ko sa pamilya, Ginoo. Pero Lord, nagduol ko ni mo, nag-ampo ko ni mo. Lord, ang tao makailan ako, murag may iyong dimalas ko, Ginoo. Pero Lord, mauni akong pag-ampo. And I believe the content of his prayer and the motive of his prayer may igsoon mo hindi balhin sa iyang pagkatao. Look at verse number 10. Unsay content sa iyang prayer. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that thou wouldest bless me indeed and enlarge my cause, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me, and that granted him that which he requested. Tama ang yutong sulti ni Pastor Ray. Dili man, salamat ko dako sa Ginoo sa mga privilege nga ihatag sa Ginoo sa kuwa usahay sometimes nga ma-invite ko mag-groundbreaking, dedication sa hotel dito sa mong syudad, and doon ay mga business establishment. Pero katong dili bitaw Kristohanon nga mga businessman na kung kaila, kasagara, guba ang pamilya. Nga naman, pagdaghan na kagkwarta, kasagara, gyud. Pagdaghan na kagkwarta, babay. Yang una-una dahil yun, daghan na kagkwarta, pwede ko makapang-chicks na mas bata pa sa kong asawa karon. Guba, gyud. Kung dili man babay, mga igsoon, sugal. Kung dili man sugal, droga. Sumusli mga igsoon sa akong mga kailang mga businessman nga dili mga Kristohanon, mga faithful. Bisang ganig Kristohanon pero paling-paling Kristohanon, guba kasagara, guba giyong pamilya. Ngano man, wala man sali ka-recognize nga kining tanan lumalabay lang unya ang kining tanan gikan sa Ginoo o ang Ginoo may partner nako. Wa ni naangko nako only by luck but pinaagi salamat ng Ginoo ni. Tagaan ko naghigayon nga maka experience ani. So kun di nato na mga igsoon mahuna-unaan kun ahan agikan malimot ta agoy ang kalibutan moy mo influence nato.
the prayer he made. Unsa man dayang gihimo nga unsa man dayang iyang pagampo? Okay. Number one, ang iyang pagampo nga gihimo. But under that, the prayer he made, number letter A, under that third point, to whom he prayed. Pwede siya makaampo kay Santo Ninyo. Pwede siya makaampo kay Black Nazarene kung sa atong panahon karon ba. Pwede siya, pero mga igsoon, insakto nga Dios nga buhi, makadungog, gamhanan, ug tinuod nga Dios ang iyang giampuan. The prayer he made, number letter A, to whom he prayed, not to any the gods of the Gentiles, but he called on the God of Israel. The living and the powerful God, the God who really hears prayers. So the prayer he made, letter A, to whom he prayed, salamat mga igsuon sa ingon ko, Lord, salamat. Yun din taong kaayo nga, nakailag yung binimo nga, malulog. May igsuon, and probably, the rest ato mga business mga natin, hey, ang pinakadako yun na itong naangkon sa itong kinabuhi, more than anything else, nga ang Ginoo nga atong manluluwas o kinabuhi nga walay katapusan o langit nga atong padulngan. Ang Dios mao'y atong tanan. Salamat. Nagpasalamat po dako sa Ginoo. I never wonder. Salamat ko kay Pastor Ray, Ma'am Jima, nga nakakuyog me sa mga trips sa abroad and have seen the, you know, the humility of this couple. And ingon ko, no wonder nga gibless sila sa Ginoo kay good steward man sila. Unya, ingon ko siya nga, salamat po Pastor Ray, Ma'am Jima, nga wala po ni-change ilang karakter, ilang personality, mga igsoon, bisan tuod, gipromote na sila sa Ginoo materially and financially. Kaya nga naman, so, letter A, to whom he prayed, not to any gods of the Gentiles, he called on the God of Israel. Letter B, what was the nature of his prayer? It was solemn. Kana bang siya lang og sa Ginoo ba? Naingon siya, Ginoo, Lord, di malas mangyod ko Ginoo sa among pamilya. Pero Lord, I know that you are all-knowing God. Ang ilang nakitaan, ang tao nakailan ako, ang karon, ang ako ramang pagkatao karon. Pero wala man sila nakasayod sa ako ang umaabot. Are you with me? Even the devil, he is not all-knowing. He is not omniscient. Ang iyan nakitaan sa yawa, ang nadunggan ni mo, o iyan nakitaan si mong mga aksyon, pero di siya makabasa sa imuhang mind. Ihalang na ibawaan ang content sa imong mind o kasing-kasing through your words nga ni-manifest gikan sa imuhang digawa, sa imong ba-ba, o ang imong mga aksyons. Uy, Kristuhano ni Merkulis, nganong naaman ni Risinihan? Uy, nganong naaman ni Risa online sabong? Umigani kay na, undang na. Uy, nganong man ni Kristuhano? Agoy, kininga businessman. Kung nag-recognize ni nga nung diri manis online sabong na saag, o di na ingon ang yawa, oy, diri di ay ka. Sige, padaugon ko nung siya kaduha. Mura og bait ba? Bait. Iyang gikwinta, iyang daog kaduha, pero ang pildi nga lima, huwa nagikwinta. Mas dako iyang pildi kasi iyang daog. Folks, mga igsoon, what was the nature of his prayer? It was solemn, mga igsoon. Then, niya pagyod, what was the matter of his prayer? What was the matter of his prayer? Mga igsoon, number one. Mga igsoon, ang content sa iyong prayer, four things he prayed for. Upat kabutang iyang giampo. So, hinumdumi ha, kining pag-ampo niya, mo'y nakabalhin, naka-chain sa iyang murabaog, sa iyang destiny ba? Ang ihabang, ang mga tao, may isa, ikaw bataan na ka, dimalas ka, ikaw salot kang bataan na ka, pero mga igsoon, ang content o ang motive sa iyang prayer mo'y nakabalhin sa iya habang pagkatao. Four things he prayed for tungod sa upat kabutang iyang giampo. Number one, that God bless him indeed. Lord, panalangini ko. Pero tanawa, na may ubang tao nga, Lord, panalangini ko kay katong mga silingan na mo sa una ginong nagdaog-daog sa mua, ako itong pangrapiduhon sila. Ako itong ipang liquidate to sila pag pangbalusan ko itong mga tao, Ginoo nga nang nagdaog-daog sa akos gabay pa. Diliingon siya, Lord, panalangini ko, Ginoo. Lord, panalangini ko. For what purpose? Salamat kay Pastor Ray, daghag na kabinipisyo ning. Salamat sa iyang generosity. Di lang siya generosity, sa iya na lang kinabuhi. And of course, I've known little,
sa iyahang humble beginning, mga igsoon, kay ang nagpuli anis iyahang Bikiris Bulwa, ang ako mang dating pastor. Tama ba ko, Pastor Ray? Nagpuli anis si Pastor Canlas man. So, Pastor Ray, pasaylo alang ko ha, pero ako, kung ako lang ipa-assist ba, mas nindot nga businessman nga nagpastor kaysa pastor nga nagbusinessman. Oh, Pastor Ray, di ko palo kung sa imuhang anuan ha, pero sa ako raning dili ni inspired opinion. Mas nindot man tong businessman daan nga nagpastor kay nakabalo naman to daan. Pero kaning pastor ta o niya mag-business, mga igsoon, mutugaan lang kong tinod, mangumpisa lang ko ninyo. Tungod sa kapit o sa pagsugod sa ministry, nisugod ko, pagsugod na mo jinsan, kaduha may naputlan o kurinti. Kay 1,500 man lang amuang offering at the time, 2004. Unya, mga igsoon, 2,500 ang among bill kurinti. Putol, kaduha. So, ingon ko, ma, ingon po si Ma'am Joby, dad, dili kita mabuhi pa ni dad, siya nga. Niya, pipila ka mga katauhan, mga igsoon na bilin, so ingon siya, mo trabaho na lang siya rubalik sa hospital. Akong wife is head nurseman, mga igsoon, sa dialysis department. Then, ingon ko nga, sige ma, akong gihimo, doon na may ka-playmate na akong sabadista. Yun niya, pastor, mamaligya kag sugang. Sugangan, baka nalutuanan. Mudubli ang init, ani, kumauba ang mga igsuod pa. Baligya ko. Tapukon ako ng mga nurse ni Mrs. Yung kaubay. Kuyo, mama, malisa mo dali. Ako sakyan ng Volkswagen, Brad, katong abrihan ni mo ba nga? Nawala ang makina. Pag-abri sa likod, may nalang nai-reserva. Ingo, magkuha ko gas, o niya, magpainit ko, mga igsuod. O niya, mama, o ni siya ang kinimam, kinisug ang ano siya, niya, mudubling init, ani? Pero kadugay, may igsoon, ingon tong ako ang, ingon po ko sa tagiyas, kumpanya akong Bible study, ma'am, pwede ko makademo ani inyong mga empleyado, humang ko Bible study, siya, pastor, kanang, pila man dahil ng sugangan. Siya nga, pastor, mura mag, dili maayaw nga, pag humani yung Bible study, magdemo dahil yung kaana, ako na lang ng paliton, ayaw na lagdemo, kay aron murag, dili pod ma, murag dili, ma-demote ba ang imuhang title as a pastor, ma, igsoon, murag ko gilaparog, wala, eh. Ingko Ginoo, muundang na ikuwan ko ng sukan ani ron. Pero mo nang ingon ko nga, sa ako lang ni, ingon ko, mas main na lang ng businessman nga nagpastor kaysa nagpastor nga nagbusiness. Murag, kaya ingon ko, gikan ako diya. Murag kaya ingon ko nga, di gina ako na linya. Mo influence na lang ko, mo disciple na lang ko businessman, na sila na ipupadayon, may igsoon, kay ilahan ng masterpiece. Okay? What was the matter of his prayer, mga igsoon? Four things he prayed for. Number one, that God bless him in the Lord. Panalangin ko Ginoo. Kay ngano man, kung panalanginan ko nimo, Lord, panalangin ko Ginoo, then, number two, that would enlarge my costs. Kung panalanginan ko nimo, Lord, Ginoo, makatabang ko sa kong pamilya, mahimo kong testimony sa imong pangalan, o Ginoo, makatabang kong misyon. Di lang kay anak ni mo tanan ba nga igsoon ni mo rang hakop ni tudlo hakop ni mo nga ako ni kay badato ko kinigit ko paliton palit na yung kugpa nga igsoon una din ato Lord panalangin ko for what purpose ang imong blessing para mahimo niya ra bless me to be a blessing panalangin ko Ginoo para mahimo kong panalangin Lord kung salamat mga igsoon oh wag salamat ang glory to God, ha? Glory to God. Dili, not to brag, Pastor Ray nga. Tungod kay amigo may niya, na ako diri, nagwali sa inyo, ha? Dili, para pang ako siyang talo-taloan. Pero salamat siyang kasing-kasing o salamat, mga igsoon, na kininga church, usa sa mga top supporter, mga igsoon, sa world mission sa Asian Baptist Clearinghouse. And mauna nga, salamat ko, mag-istorya, mag-istorya may og about mission and in fact mag-istorya may ani ako ginasulat ni istorya kadumdum ka sa una dito sa missions conference katipunan nga nag mission kag naghisgot kag kini nani ka percentage kang imong membro makatigo niya butang siya para sa iyang pang-retire niya niya kini panghatag sa iyang iyang mga relatives and ako tong gipangsulat pastor niya ako tong gipangkisulti pag-ulis jinsan sa among mga member. But my friend, that God bless him indeed. And then number two, that he would enlarge my cost. Lord, tabangi ko. Kung imo kong panalangin ang Ginoo, daghan pag mission masuportahan. Panalanginan ko ni mo Ginoo, ang imong ngalan, ang imong testimony, ang imong ngalan mo'y mapasidunggan. Kay unsa mga igsoon, magkapait ka.
ay muagi man sad siguro tagkapait siguro pero di man pud siguro nga ang tagkapait salamat makaeskwela ta salamat bid ako sa Ginoo pobre may magsuon kay akong papa sayo pa na paralyzed bedridden ang among gamay yuta na prenda tanan mo na among pangutsumo garab lang nya nganong ako nabilin duha mis ako ang magulang dagko na kay the rest akong maigsuon nagworking student man ingon sila John di ko magpabilin diri sa tung umah kapoy garab kapoy tanom kapoy ibot magworking student mi so nay nagworking student sa among mayor boy nila nga ang iyahang anak sa tagakaon maigsuon sa gakaon maigsuon sa lamisa pero akong kinamagulangan nga nagkuha og commerce napay commerce sa una pastor duha imong i-major either mamili ka accounting or banking and finance so siya yang gikuha is accounting pero mga igsuon galuhod siya nga naas ilawon sa lamisa gasuot og medyas sa mayor medyas sa apos mayor nya tawgon siya kinder para protect hoy Ruel tagay ko kutsara singisingkahan lang pero salamat giantos to sa akong mga igsuon mga nagworking student kay ingon siya kining pag-antos nako nga boy ko dire upatra ni katuig paghuman ani makapanarbaho ko tuod man sa grasya sa Ginoo na panalanginan sila nakagraduate sila ingon may mer naaman ko negosyo si Ukaya mayor Ukaya sa Malibalay sa una dire na lang ka employed ka nako so gikuha siya sa opisina mo trabaho pero ang pagtreat sa iyang mga anak ug mga apo mura magyapog boy aba min nilag boy gihapon Royal tagay ko kano so ko dire ingon siya nga murag mahawa na lang siguro ko din hey, kay murag ako na taga inventory sa ilang negosyo pero ngano mga ilang pagtreat sa ko mura magyapog boy siya mo nagventure ko salamat siya moy maigsuon kay inventory sa tanang petrol station sa tibuok Bukidnon usa ra tagiya anak si Tan ang tagiya anak sa unang panahon usare tagiya ako magulang pero salamat mao nang ako'y nabilin mao nang piting pait badir lauro garabrad kay sila isa pa bahala diri eskwela gid mi kay mao ra ning panahon nang makaeskwela mi magpaboy mi magworking student folks that God bless him indeed number two, that God would enlarge my cost Lord panalangin ko kay kung panalanginan ko Ginoo daghan ako matabangan panalanginan ko nimo Ginoo daghang ministry pa mo mahimo Ginoo ang Dios mao nay atras ato ang motibo kung businessman ta na mahimot ang blessing. Number three, that God's hand might be with me. Lord, in taon, Ginoo, proteksyonin ko ni mo, Lord, kung madato na ko, mamilyonaryo na ko, Ginoo, kay mo adto kag laing lugar, unya, sa hotel, ikaw rao sa Badir Lari, mga igsoon, niya, layo kasi mong asawa, layo kasi mong pamilya, nga mga igsoon, paggawas ni mo, agoy, yung kagharabag mga gwapa, din eh, usara man ikatawag, ug ingno na kong taxi, din eh, ah, man, din eh, mag-ahadabi ang Red Street, din eh, Red Light Street, din eh, asa dapita. Nya wa may nakakita ang akong asawa, may nakakita ang akong amigo, ako ra man diri lugara, pero paminaw, dunay dakong CCTV sa taas. So ang iyang prayer is that God's hand might be with him. Lord, ayaw itugot nga madaot akong testimony ug mapasipalaan ang imong ngalan. Kasagara sa mga nahulog mga igsuon, wala katong naas ubos kasagarang nahulog na nas taas. Ngano man, ang naas ubos di naman tumahulog. Kayo man, ubos naman daan. Kasagara mga nahulog maigsuon kanang naana sa last tugatog sa ilang success. So atong prayer di ay, even pastors, dili ko kay istorya patapos ani ha, kay taon, kinsara mataon yung alaga, gracia rami, pero maginampu ay tabang, Lord, maluoy ka. Dili ba'y ni amo? Usa ka anak lang. Hindi ni ara. Kung i-bless ka sa Ginoo, makita ang testimony sa Ginoo sa imong kinabuhi. O kinsa mapasipalaan, kinsa mga igsuon mapasidunggan ngalan sa Dios. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. There was one time, ingon si Pastor Kent Di Salva, Pastor John, nakita na mo ngayong church, nag-initiate, kuyog ni uban na mo ng mga men. Samtang human sa mo ang evening service, nagtanaw akong news, I tell you, nagburag ikumot ang kasing-kasing mga igsuon, katong linog sa mo, asnort ko tabato ba, na yung nangabatay, unya mga igsuon, tubig na lang giinit mo ila. Mga igsuon pagka ingon ko gi-meeting nako ang church kuyog sa mga men bahala ko tay nagkwarta okay ra ninyo mag-raise kog tubig bugas linata groceries atong i-repack adto ta dito mga igsuon salamat ko sa mga men salamat Brother Mario iyang paggamit yang pick up mga igsuon dalamig pila ka sakyanan duha tulo mga igsuon karga namo kuyog mga men Brad adto ta ning iriyahabad manghatag ta nang hilak mga tawo mga igsuon panghatag giwalihan ako mga igsuon before gihatag sila ha. Then after that, naibawa ni Pastor Kent, iya Pastor June,
na ako'y kaila sa States, willing siya mutabang, ikaw mo'y muanuani. So, nagpadala siya maigsoon, nagkwarta, o niya, among giadto, gitabang dito, na isubra maigsoon nga 30,000, akong giinan si Pastor Kent. Pastor Kent, pwede ko mamarayag ni mo, siya unsa man na isubra din 30,000, ibalik na ko ni mo ni, pero na ako yung yun, unsa man, okay ra, katong elementary school na mo sa mong baryo, mag-feeding program ko, kining akong gamito ng 30,000 nga nabilin din ni mo, siya, oh, okay ra, basta liquidate lang na, palit kong Jollibee maigsoon, balit 30, hapit almost 30,000, ni adto ko sa principal dito daan, wala makaila sa kuwa. Ma, sir, pwede, ako'y dati din elementary, din ko nag-graduate sa aning baryo, and pwede ko sir nga magpa-feeding din, sir. Siya, sige, pastor ko, ana, maigsoon, palit ko, daghang kayong Jollibee, gikan sa Malaybalay, maigsoon, daan ako dito. Gitawag na ko akong daang mga classmate. Tigulang na kay sila. Ingko ako tayong classmate, pwede tayong mag-ani diri, katong mga batchmate na kung nag-graduate elementary, ani, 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 niya. Kita'y manghatag sa mga bata, pero anak, before anak, mo encourage ko nila. Mga lipay, mga igso, naglinya mga bata, ingon ko sa mga bata. Mga bata, nasayod ko nga, diri ko gikan nga lugar, manggarabay ko diri, ang akong balunan dahon saging. Bugkusan ako glastik ko, ang sudan ako kadaadlaw ginamos. Human sa amo ang klase, pagtanaw nako musaka kong ipil-ipil, kay nga naman, dito ko si ipil-ipil, musaka, kay kung sa ubos ko, lami mang sudaan nila diris ubos. Kung musaka ko sa taas, way makakita nga ginamos akong sudaan. Maunang sa ipil-ipil kung musaka. Wa may water tumbler sa una. Pag aksyog katukan, anaon rabar o? Dokdokon rabar para maulian. Kailiso magmuambak niya, mga anak ka niya, nablihan naman to. Di man to, balunan. Pero ba, budagan ka itong artisan well, ang artisan well sa mong baryo, katubitaong kailangan mo dala kag imong kauban, kay ang puluhan ba, naon niya, daganon din mo itong layo kaayo. Kay pag abot niyo, hinahinay ka, wala kayo maabtang tubig. Artisan well, itong artisan well sa unang dako kayo, nosol anak dak, ah. Pero ingon ko, ako itong bata din eh, manghaol ko din sa una, manggarab ko ni arang agi sa kung mga ginaraban sa una din hi na ako maklasmate ka ilan sa kuwa sa una pirtig pait gyud nganuman kung inununan akong sudan di ko ka concentrate sa last subject nganuman ingon ko Ginoo inununan akong sudan pastang lamia sinununan nag birthday gyud ko ni dako ko maigsong wa gyud ko katilog gi birthday kausar ako nakadum gyud birthdayan ko nagihaw og iro akong papa pero pirti nang dabihay grabiha akong birthday. Ay, giihawan kong iro na. Pero ingon ko, dili ang atong kapit o sa kinabuhi mo ay muhindran sa ato ang success. Remember that the pearl, ang oyster, kanang taklubo ba ng oyster? Ang taklubo, pag masamad na, pagkasamad niya ana, musulod ang mga grains, kanang pino, kay mga grabas, musulod sa iyahang samad. Pagkahapdos ana ang resulta, mugawas siyag laway. Mugawas siyag murag saliva ba? Ang resulta, tungod kay tungod sa kahapdos nga muigo siyang samad, kung masamad ang oyster, unya musod ang mga gagmay nga balas, muigo siyang samad. Tungod sa kahapdos, mugawas, muproduce siya og saliva. Og ang saliva, og ang katong grains, ang resulta nila may zone is pearl. Natural pearl, na may culture karon. A culture nga oyster. Pero katong natural nga pearl, mo ito'y mahal. Nyara. There is no pearl without the irritation of the wound of the oyster. Because ang resulta sa pearl, perlas, is irritation sa wound sa oyster. So akong encourage, ingon ko, padayon ta, gikan ko din, manggarabay ko, pero manglukdo na ko din, manghaol ko, piso ra in taon pero wa na mo nang ingwa siguro ko may akong anak kay ingon ko nak mo siguro dako ka kay sa ako kay gamay pa ka wa man ka nang lockdog bug at ako kay grade 4 pa haol naman sa kasako may igsoon. But folks, salamat ngay katong mga circumstances atong kinabuhi will push us closer to know more God and to do may igsoon nga, Lord, Ginoo, ikaw ragid ang mong isaligan. That God enlarge my cost, panalangin ni ko, Ginoo, para daghan pa kumahimo kong panalangin. And that God's hand might be with him. Number 4,
Number four, that He would keep him from evil. Lord, maluoy ka, ayaw intahon kog. Itugyan Ginoo, ayaw itugot Ginoo nga dunay mga butang sa akong kinabuhi nga makadaot nako Ginoo. Lord, naa man ang tentasyon. Dili man nato maano ang tentasyon, mali kayan kana man gyud na. You know, we cannot perfect life, pero pwede tang makapangayo sa Ginoo og kusog niya og kaalam sa pag-atubang mga sa mga challenges sa atong kinabuhi og tentasyon. That's four things he prayed for. And you know what? The Bible says in verse number, that's the content of his prayer and the motive of his prayer. And then this is what happened. And God granted him he requested. And maunay nagpabag-o sa dagan sa kinabuhi ni Jabez. From salot, from dimalas, nahimong panalangin. Because of the content and the motive of his prayer. I hope and pray all businessmen, that should be our prayer in our heart if we want to be a blessing like Jabez. I ask everybody to stand up, please, and let's bow our head and close our eyes in prayer. Dalaygon nga Dios, Lord. Salamat kay Ginoong Dios sa imuhang grasya kaluoy. Salamat sa imong pulong, Lord. Again, thank you for this search. Thank you for, oh God, thank you for knowing Pastor Ray. Ikaw pa magpanalangin. Maluoy ka in town, Lord. Me personally, nag-ampo ko, Lord. Preserve his marriage life. Preserve his family. Preserve his testimony. Oh God, we wish that we still have a businessman like his heart. Lord, unta ko dili pa nimo kuhaon si Pastor Ray, na pailaing mga businessman that will you raise another businessman like Pastor Ray. Since the very time that I've known him until this time, Lord, salamat. Wa na balhin yung kasing-kasing para nimo, yung gugma nimo, siyang family, siyang asawa. Thank you. It's been a great encouragement to me personally. Not only to his love, to his family, to his dear wife, and kids, but most of all, his love to you and to your people. Thank you for the life of Jabez. That would probably remind us that though some people thought that we are destined to be failure, but Lord salamat that you can turn our troubles into triumphs. Salamat Lord again, and we give back all the glory and honor to you. As you bow your head and close your eyes, and as the piano plays softly, Igsoon Kristuhanon, you heard that very simple and yet practical and true story. Probably you're a young people and a businessman or just an ordinary person. Probably niagi kag kapait sa kinabuhi, kapubrihon, mga failures. But remember, failures is not final. Salamat. We have a God who can change our trouble from trouble to triumph. Makadol kas Ginoo, Lord, like Jabez. May you give us a heart like him, Lord, that the content and the motive of his prayer really change his destiny. Salamat. I ask Pastor Ray to please come. Thank you, Pastor Joe. Come in standing. No one is looking around. Just bow your head and close your eyes. Maybe you are praying that God will bless you. Or mahimo kang blessings sa uban. Will you come and kneel down to the altar? Even your young people, just ask God, you know, the life of Jabez has only changed because of his prayer. God is waiting for you to come. He said, Lord, bless me so that I become a blessing to others. What is the use of blessing? Dili ni mo gamiton para sa Ginoo. Our Heavenly Father, thank you so much. It was a great, great message of God.
to encourage our businessman, even the Christian, that you're going to bless us, O God, to enlarge our cause. Karon kami mahimong blessings, O God. Karon daghang maluwas sa among kinabuhi. Lord, imo lang gihuwat ang among pag-ampo diha kanimo. Imo gihuwat, Lord, the Christian will ask for help and with sincerity. Sa mong kasing-kasing, Ginoo, gawagin may mahimo kung wala ka. Namong ituaw na ikaw magtabang namo. And then, Lord, among makita, there are great things kami tabo sa among kinabuhi. Lord, help your people, O God. I don't know, Lord, what kind of problems yan lang yung tumang. But Lord, help them. Lord, bless every one of us. Especially these people, Lord, came forward and knelt down and prayed. Lord, help them. Bless them. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. Thank you.